Ang inyong mga shoutout, unya, ato rin ko ano, na oba na unya si Lito Inglesero. Ito muna ang Bwelta! Ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Bonhoc Jr. Balik ko yun na ka ng mga 3-time. Balik ko yun na. Para ba? Kaya ako po, kung ako pa inayana, so sige na kung naibutang sa Facebook. Basta mga junior! GAHI! Good morning sa tanang mga junior. Pag-inundan nga nung na yung mga junior, ang tanang mga senior. Sabi na ni Eugene Esparcia, senior. Arturo Bonhoc Kagawad, senior. Rodrigo Directo, senior. Aquiles Santos, senior. Senior ba? Ang Bwelta trato ka ito sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo extract and zinc. Ini ang vitamin C nga kanato sa COVID makapalikay o sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na sa nagunang mga drugs o pharmacy sa Miss Orong Cagayan de Oro City. World Bank, nangayog, pasaylo. Right? Mga kagahi, niyaging simana DepEd Secretary Leonor Briones. Kalburuto. Good morning po dia kang Mortar Master King Noed Briones sa Mortar Masters. Ni niya si DepEd Secretary Leonor Briones na niyaging simana Gaalburuto. Tungod World Bank nagpagawas og isyu nagakaubos ang dekalidad sa edukasyon pampubliko. Kalihim sa DepEd hastay ang kaspa may ulbo. Ispo ko muna. For quality daw ang ratings ta sa edukasyon. Hawa man lang gani tarong basihan unsay nakaingon. Kung mga sa DepEd karaana ang maong butang na karon panahon sa Duterte administration, edukasyon gipahimutan. Naigo lang sa pandemya ang nasod og tibuok kalibutan. Busa unsay ma-expect sa mga estudyante kung doon na ba'y saktong matun-an. Alang sa mga political analyst, malisyoso ang gipagawas nga impormasyon. Posibleng may kalambigitan kini aron lamang pakauwawan ang Duterte administration. Busa gibuso sa Education Secretary, dapat World Bank magpagawas og public apology. Rodman, nangayo dahil pasaylo ang World Bank pinaagi sa usa ka statement. Nangayo dispensa sa Pilipinas sa gihimong embarrassment. Ilang report sa internet, ila dahil gitangtang, labi na nga ilang nasayran. Grabe man day ang pagtukod sa gobyerno o mga bag-ong mga eskwelahan aron edukasyon sa syudad o kabukiran ilabihang maalibyuhan. Apan dakong hagit gyapon na bisag wala ng World Bank. Dakong hagit gyapon kini sa Education Department. Dapat tutukan sa hingpit ang paghimog adjustment. Dili dapat babag ang pandemya aron mukunhod ang kalidad sa edukasyon. Kung ginikanan og magtutudlo, synchronized og magkauyon. Mga bata, mga estudyante, nga gapaminaw karon, palihog in town seryoso ang inyong pagtuon. Kay kana ang makatabang sab kaninyo sa inyong nindot nga kaugmaon. Kung magbahay nganong sa pag-eskwela kabo among ginapugson. Daghang pamaagi aron kamo mulampos. Ayaw hulata masuko si mamag bunalan mog bakos. Ay ang little knowledge baya grabe ka dangerous. Usa dapat pagyud mo nga sa kolehiyo makahuman makalahos. Ay